pampansit guys. So nakahiwalay ang ano natin dito, ang toppings. Ayan o sa kalderong kabila. Ayan. So hindi natin hinalo yan kasi hindi malata yung gulay. Naman natin ihalo pag naluto na to. So Tagalog tayo ngayon kasi may manonood na Tagalog. Kahit masakit yung ngipin, ayan, tanggap tayo ng order. Kung sino gusto mag-order ng ano dyan, bila-bilao na pansit. Luberia lang tayo guys, mag-deliver ako. So din na guys, salamat kadyo sa nag-order o sa nag-birthday. So salamat kadyo, 100 pieces na lumpia. Isa gitapingan na guys o pipino para gwapatanawon. So wala siya guys ang pansit sa pagkabilao. So, salamat sa kayo sa nag-order og happy birthday sa jang banana. So sa mga gusto pwede ra jud mo order guys. Sorry guys, asa mo lang balay? Muli ko pa diha. Deliver ako sa pansit. Op, ganun ka sa kasaka nga. Op. Mutik guys si kuan, nagsamok-samok na naman. Si hi man na diri ah. Hi. Cute among utik. Hi. Magsaka-saka man na sa diri oh. Ya suko mas danti. Danti la, danti. Hala, sige nas danti to ah. Sige. Hala, nas danti oh. So dari guys ga duty guys. Silo si Dante. Silo si Dante. Hadlo ka? Kau uli ka ba masil kau? Kau uli ka ba masil kau kay ulok manday ka? Mas Dante, suko Dante. Suko Dante oh. Silo siya oh. Hindi na sa loob. Kiss muna mama. Kiss mama dali. Kiss mama dali. Cute. Titit. Asa naman uban? Dali. Yung manguli na sa balay. So hindi silang ipagawas og madlaw guys kay wag makaon-kaon og mga dahon. Oh. Kani may kinakatigwang na oh kani oh. Usada ni namatay na. Diyan na napoy daghan guys, tos likod. Napoy 5 dadto. Oh, matumban. Tara. Uli na ta dito, uli. Uli na ta kay hapon na. Uli na kay hapon. Uli na ta kay hapon na. Atang lagi matumban lagi. Uli na ilang balay sa likod. Hapon na day alas. Oh, Dante gaw na una na nos Dante noon. Hindi na po sa kainahan to guys nga. La. Sulod na. Sulod. Sa pa kay matumban. Natumbanan ng sisiw diyan ron. Nahuwat lagi. Oy. Sulod. Sulod dito, sulod. Sulod tanan. Masisiw gamay isa. Sulod. Oh, munong sulod pa ka Dante. Oh. Dante ko gapil-apil oy. Uy, matumba ng sisiw. Dito kasi oh. Kau sulod-sulod dito. Ito isa makasulod.
Ala na, naglabok di karon di. Bi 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 bi. Bi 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 bi. Bi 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 bi. Dire. Dito ka sa sulod. Buta ka. Ang ganda ng sikwa na rin ng ruk. Sulod, sulod, sulod. Sulod. Ikaw Dante, di ka mo sulod Dante. Anak Dante. Uy, diri ka. Hawa dia. Tapi jika nagpriso daron. Hawa. Gaunon ko guys, og isda nga pulag ikog. So presko pa kayo na sa guys. So apong gibutangan og okra. Ay masud ani papaidi kay bawal man sa mga laing pagkain. So gapon na malit kog isda nga lapo kay sabaw. Hinay naman yung kalayo. So nami kayo na siya. So teknik na ni guys, so guys, yung butangan og mantika gamay. Kasi notebook man siguro ni. Tanawon. Kaya huwag ito siya sa eskwelahan mo, palit niya sa mahala. Kabit na niya sa so mga today kung magitigas kaya kami sa ihatid, hindi siya makauli. So ihatid ka. Buntag na ito ba guys? Nangyari ko dari sa hindi hawas na po pas presidel sa pa kay earphone na speakers sa guys wa na kahoy dari na lamdag na ja sa dulo gabi pa di ko ni dari larga ko datog alas 6 so naglaban ako guys sa ibang uniforme gabi yan isang gilabhan kaya hang klase ron alauna gabi na isang gilabhan Medyo kaligas kay putol na danag kahoy. Gabi nag saka-saka sa babaw. Saka to, iwan ko kay naglakaw-lakaw sa babaw ba. Lion. Itong lilion guys kay
Adlok di kini bakanting luti na. Asa pug ka to sa saka kuan man ga nagubuman nagatok. Ngitan ang kay guyawan ko guys kay kasi kadung naglagubo sa tukban dya. Kay mo nagsaka-saka dagto tao. Dako kay dugtunog. Kay mahadlok mo gumugawas kay ang sinubuan ba mga tao nga samang tao. Wasa na po kawas Crystal guys kay busy na po na si Zaukuan. Siya guys, hapon isang limpiyuhan gabi na naputi na. Limpyo na kaisa nga tanan. Brush na gabi is kuan. So mula ka di ko ron guys kay ato kong birkado kay palit ko kuan. Asang lutuan daan o kuan sadaan por kong ulis uslog. So, limpyo na siya guys kaya na. Hindi pang brasan. Limpyo kayo niya CR. Pwede na sa makapang limpyo guys kaya mag-street na na siya og klase siya. Gabiin na kayo na siya maka kuan. Gabiin na kayo na siya maka ulit. Manulutuan sa na siya og sundan. Ulit na po Cebu guys kay nabuhi na po ko dito. So thank you for watching guys. Kaya sa kong merkado.